Ang pagwali ni Juan nga magbubunyag. Niadtong panahon na miadto si Juan nga magbubunyag didto sa dapit nga awaaw sa Judea ug nagbali nga nag-ingon, hinulsuli og biyay ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Si Juan mao ang gisgutan ni Propeta Isaiah sa iyahang pag-ingon. May nagsinggit dito sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Himuang tulid ang iyang agyanan. Ang bisti ni Juan hinimo gikan sa balahibo sa kamilyo, ug nagbako siyag panit ug ang iyang kanunon dulon ug dugos. Unya nangadto kaniya ang mga tawo gikan sa Jerusalem ug tibuok lalawigan sa Judea ug gikan sa kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan. Gisugid nila ang ilang mga sala ug gibunyagan niya sila didto sa suba sa Jordan. Sa pagkakita ni Juan nga may daghang Parisiyo ug Saduseyo nga nanuol kaniya aron magpabunyag, giingnan niya sila, "Mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo nga makalakaw kamo sa taliabot nga paghukom sa Dios? Ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala pinaagi sa inyong buhat. Nagdahom ba kamo nga kay liwat kamo ni Abraham maluwas kamo? Sultihan ko kamo, makahimo ang Dios pagkuha niining mga bato aron himuong mga anak ni Abraham. Gani giandam na sa Dios ang atsa aron iputol sa mga kahoy diha sa mga gamot. Ang tanang kahoy nga dili mamunga og maayong bunga, puton ug isudnog sa kalayo. Ako nagbunyag kaninyo pinaagi sa tubig aron pagpakita nga naghinulsol og bibiya kamo sa inyong mga sala. Apan ang moanhi sunod kanako magbunyag kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Siya mas gamhanan kay kanako ug dili ako angay bisan gani sa pagbitbit sa iyang sandalyas. Naggiok siya ug nagpalid aron lainon ang uhot gikan sa mga lugas. Tigumon niya ang mga lugas didto sa kamalig apan ang mga uhot iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong."